iya mga kagikan. Mao nang nabisto aning libruha nga dakong bakak ng iyang middle name nga Roa. Sino siya paila nga PRRD, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Dili na PRRD, di na PRR. PFR unta na siya. No. Rodrigo Roa Duterte RRD. RFD unta na siya. Rodrigo Fernandez Duterte din na siya. Kay parinti ni silang Sok Fernandez, katong kanhi Mayor Ciudad Talisay. In fact, daghan kay litrato ang mga Fernandez de Talisay, kada pista Talisay, muari to si Soledad, ang inahan. Ikuyog na silang Duterte, mamista sila de Talisay. Kay mga Fernandez to, ang iyang pama. Taga Leyte nang silang kagikan. I don't know, ano pag-abot dito sa Mindanao, iyan ang gihimo si Soledad na Maranao. Iyan ang gihimong Ruwa, ang iyang middle name. Pero usas mga aspeto at ining maong libro nga makapakumbinser nimo nga butalo ning abogados Duterte. Questionable na itong daan ang iyang pagka-abogado. Kay wa siya paapilas graduasyon sa San Pedro kay iyang napusilan tong iyang classmate. But nevertheless, na-abogado siya, kapasar siya sa bar. Ang problema, tapulan kay siya sa iyang pagka-abogado. Di man siya ka mangitag kliyente. Kay abogado ka, nya mao pa pagsugod ni abogado, uy, kilang kugihan ka mangitag kliyente, uy. Kilang patabang ka sa imong mga veterano mga abogado, tagi ko ng notaryo be. Atagi ko kanay imong kliyente nga sa mukan kayo ari na nako be, akong praktisan. Kay, ang batan ng mga abogado sa magpasakop og law office para training ug para connection. Aron maka-establish sila sa ilang kaugalingon before sila magtukod og ilang kaugalingon law office. So niya sa libro nga ang Justice Minister ni Marcos sa una, Marcialo pa ni, nga pagka-abogado ng Duterte, dekada 70, nakaduaw ko no dito sa Davao ang Justice Minister kay mga cabinet ministers man to sa una. Giingnan ko no dito sa iyang amigo nga taga Davao, mga karaan to sila Davao. Uy, maluoy ka sa anak ni Inting. Vicente man itong Papa Duterte, Vicente Duterte. Yan ang kamang tugsuod sa Manila, kaya na-cabinet secretary ba ito ni Marcos. Luoy kayo anak ni Inting. Siya, nga naman. Tara, silang bahay, ay, nag-notaryo na silang bahay. Wagan ilo office, nara silang bahay ko no, nag-notaryo. Yamingaw kay notaryo, kay batasan. Di man managad. Luoy kayo, way income. Tabangan to na to eh. So, ningon ko nung Justice Minister, sige. Ako tanaw ko siya itong matabang. So, gitanaw ditong plantilya na may bakante nga assistant prosecutor, assistant fiscal pa may nga sa una. Na may bakanting assistant fiscal sa Davao. So, months later, wagin magdali itong Justice Minister. Months later, ni ato na sa Davao na golf. Giduol na sa itong iyang amigo. Tabangin ang ukit. Sige lang pagkaon suling ana, wa gining income na sige lang panotaryo. Siya oy. Naay bakante. Assistant fiscal pa-applya. So dito, giya pa rin. Mao tong na assistant city prosecutor sa Davao, na assistant city fiscal sa Davao tungod sa kaluoy. Na nagnotaryo lang siya. Although di man nato langon ng pagnotaryo, pero kini gusto tapulan. Wa bay kugi. Kay naanan ba ni nga anak sa gobernador? So mao to'y rason. Dili na tungod sa merito. Dili na tungod sa kamayang abogado na assistant city fiscal siya sa Davao. Tungod to sa kaluoy sa Justice Minister panahon sa diktadurang Marcos. Ug tungod to sa koneksyon siyang amahan. Mga kaila siyang amahan, naluoy niya, wa siya klarong kliyente, wa siya klarong law practice. Dito, pagka assistant city fiscal na niya Davao, dito nagsugod ang iyang ambisyon. O ang iyang pagsud sa politika, dili na tungod siyang merito, dili na tungod kay nginingin kay siyang kaso. Wa siya. Ang iyang track record sa iyang pagka-assistant city fiscal, dili kasinahan o dili magamit sa iyang pamulitika. Pero ang pagsugod siyang pamulitika, aksidente na gihapon. Tungod kay nibalibad ang iyang inahan nga si Soledad
nga mag-vice mayor sa Davao. Kay si Soledad, mao may panguho sa kampanya batok sa diktadurang Marcos sa Davao, gitudlo ni anhing Presidente Cory Aquino nga mo'y himuon ta tong mayor ni balibad, gihimo siyang vice mayor ni balibad gihapon, niingon hinon akong anak. Mao na itudlo. So tungod ang pagpadaplin siyang inahan, natudlo siya pagka vice mayor sa Davao. OIC, vice mayor sa Davao. Human na to, the rest is history. Tugkan siyang ambisyon, kay bawo na siya sa pagpatay, kay bawo na siya pagmaniubra sa politika. Amo na to iyang sino. Pero dili maayo og kagikan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Di maayo ang sinugdanan sa iyang government service. Ug labaw na dili maayo ang katapusan ug ang kinapungkayan siyang gahom. Niabot gid siya sa labing taas nga katungdanan sa gobyerno pero tan-awa sa iyang gihimo. Imbis tabangan ang nasod, gipatay ang inosenteng mga sibilyan. Iyang gipabanaw ang dugo atol sa unong katuig niya nga pamunuan. Ug karon nga paningla na siya, may kay siya motago siyang moskitero, may kay siya manghudlat sa bagong administrasyon nga kundi siya duphan maggubot kining nasura. So naanad ni Duterte all his life maduphan siya. Giduphan siya siyang amahan, siya mga atraso sa iya pagkabatanon. Giduphan siya sa mga higala siyang amahan, mautong nasud siya pagka-assistant fiscal. Giduphan siya sa inahan, mautong natudlo siya nga OIC vice mayor. O giduphan siya sa iyang mga alyados politika sa daghan kay iyang mga krimen sa iyang laktod nga pinatyanay diya sa Davao sa diyang siya na mayor. O nag-expect siya nga duphan na sab sa bagong administrasyon karon nga wa na siya sa gahom. Samtang nakakalaro na nga ipadakop gyud siya sa International Criminal Court tungod sa pasangil sa crimes against humanity. Sabi ni siya pa, laktod nga pinatyanay siyang kampanya batok sa illegal nga drugas atol siyang administrasyon sa Malacañang for 6 years or for 3 years, the first 3 years raman 2016 to 2019 o katong iyang administrasyon sa Davao from 2011 to 2016 sa diyang siya mayor o vice mayor uban sa iyang anak na karon Vice Presidente Sara Duterte Carpio ug uban pa nila mga sinugo.